Ang Akta Republika numero 11313 mao ang gitawag nga Safe Spaces Act of 2007 o ang giingong bawal bastos law. Ang nahisgutang balaod naghisgot sa nagkalain-laing porma sa gender-based sexual harassment o GBSH nga gibuhat sa pampublikong lugar, tulunghaan, institusyon sa pagbansay-bansay, trabahoanan ug apil na sa online. Ang mga musunod mo ang mga akto nga GBSH o ang gender-based sexual harassment, catcalling o wala kinahanglanan nga mga pulong ngadto sa usa ka tawo o babae nga kasagarang gibuhat pinaagi sa pagtaghoy. Padayon og wala kinahanglanan nga mga komentaryo o lihok kabahin sa dagway sa usa ka tawo. Walay puas nga pagkuha sa personal nga detalye kalabot sa usa ka tawo. Pagpamulong o sugyot nga komentaryong sexual. Pagdula-dula sa iyang kinatawo o pagpakita sa pribadong parte sa lawas. Pagpanghikap, pagbuhat sa opensibong lihok ngadto sa laing binuhat ug uban pang susamang bastos nga lihok. Bisan unsang pagpanghilabot sa pulong o buhat nga wala kinahanglanan og mga nakapahadlok sa personal nga kahimtang sa tao ug sa iyang pisikal nga kahimtang. Apil na niini ang pagbalikas, pagsipat ug dautan nga pagtutok ug pagpanungog. Padayon nga pagsulti sa bastos nga komedya, paggamit sa sexual nga pangalan, ug masamok o batasanong pagtudlo sa usa ka tawo nga naglangkob sa pabalik-balik nga kalambigitan niini. Wala kinahanglanan nga pakiglambigit o kaha kining tanan nga nahisgutan nga mamahimong hinungdan sa pagkahadlok sa usa ka tawo nga adunay kalambigitan sa iyang kalinaw o kalinaw sa uban o kaha mag-antos sa emosyonal nga kasakit sa balatyagon. Unsa ang mga silot alang ngadto sa mulapas niini nga balaudnon? Alang sa verbal nga GBSH. Alang sa aktual nga paghimo sa GBSH. Gender-based sexual harassment o GBSH pinaagi sa pagpanghasi o lawasnong binuhatan sama sa pagpanghikap o pagsaghid sa kinatawo sa babae, mga sensitibong parte o kahadughan. Alang sa dugang kasayuran kabahin sa RA 11313, bisitaha lamang ang buhatan sa Provincial Social Welfare and Development o PSWD ug ang Provincial Public Information Office o PPIO nga nahimutang sa DO Plaza Government Center, Patinay, Prosperidad, Agusan del Sur.